Wala pa makahukom ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo kung tugutan na ba niini ang mga residente sa dakbayan sa Sugbo nga musuroy ngadto sa probinsya karon nga pareho naman ang quarantine classification sa duha ka local government units. Ang Cebu Province ug Cebu City pareho na karon nga anaa ubos sa Modified General Community Quarantine kun MGCQ. Ang Cebu City nahimong MGCQ ni adtong sugod sa buwan sa Setyembre, human kini gibalik sa GCQ status sa tibuok buwan sa Agosto. Samtang ang lalawigan sa Sugbo dugay nang nahimong MGCQ kaniadto pang pagsugod sa buwan sa Hulyo. Tungod sa maong classification, gihinay-hinay sa Kapitolyo pag-abli ang mga tourism destinations niini aron mobalik kalagsik ang ekonomiya sa mga kalungsuran nga nagsalig sa turismo. Bag-o lang giablihan pagbalik sa Provincial Tourism Task Force ang turismo sa lungsod sa Badian ug Alegria nga parehong sikat sa canyoneering. Sa miaging buwan, giablihan na pag-usab ang turismo sa lungsod sa Oslob, Moalboal, Isla sa Camotes ug lungsod sa Cordova. Apan bisan pa man pareho na ang classification sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo nga MGCQ. Sa pagkakaron, wala pa tugti sa Kapitolyo ang mga residente sa Cebu City nga musuroy sa probinsya isip turista. Matud ni Gobernador Gwen Garcia, iyaw na konsultahon ang mga mayor sa mga kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa probinsya sa Sugbo kung muuyo na ba sila niini. Midugang siya nga daghang mga mayor ang nahadlok pa magpasulod sa ilang dapit og mga taga-syudad sa pamasin nga magdala kini og COVID-19 nga sakit ug matakdan ang ilang mga lumulupyo. As of now, wala pa, but I also need to confer with the mayors. I know that most of them are really very, very careful, to say the least, about Cebu City residents going. Sa pagkakaron, 12 na ka local government unit dinhi sa probinsya ang zero COVID ug kini mao ang mga lungsod sa Bantayan, Sambuan, Alegria, Alcantara, Tudela, Malabuyok, Pilar ug San Francisco ug mga dakbayan sa Danao, Toledo, Carcar ug Bugo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.